Gipailawom sa Mental Health Awareness Seminar ang mga miyembro sa media sa Cagayan de Oro City aron magiyahan sa responsableng paghatod og balita labi na sa mga sensitibo nga isyu. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa pagpangulo sa Cagayan de Oro CSWD Psychosocial Division, usa ka Mental Health Awareness Seminar ang ilang gipahigayon nga gitambungan sa mga miyembro sa media sa syudad. Tumong sa mong aktibidad nga mapasabot sa mga sakop sa media ang epekto sa mental health crisis nga masinati sa usa ka individual. Sumala pa nga nag-una ang depression ug anxiety sa mga mental disorders. Base sa datos, usa sa matag 7 ka tawo ang makasinati niini. Sumala sa usa ka registered psychometrician, kinahanglan og seryosong atensyon ang maong kondisyon. Usahay, mauwaw na lang ang tao kay Hyundai. Nabuang naman siya. Luwi kayo. Pero dili na inarte. Kulang sa ampo. Imo ra ng huna-huna. But the truth is, depression is real. Anxiety is real. Panic attacks are real. Mental health is real. Naghatag sab ang buhatan og giya alang sa responsableng pagsibya sa mga sensitibong balita, ilabi na kung may kalabutan kini sa mental health issue. Mas gipakusgan sab kuno nila karon ang kampanya aron mas makatabang sa mga tawo nga adunay nasinati nga susamang concerns. Ito ning gibuhat nga seminar for media kaya para na apoy ma-refresh ang una-una nato about what mental health is and how to better report it instead. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.